Hi mga katik-tik. Maggulay ko batong sa gulang pinirito. Gulay na pod. Sa mga bus di kang kung ano yung tinae. Sa mga imo di gusto. Ilasan ba ngayon tabi tawag kang sudan o na kay trabaho ron adlawa bike. Latan ko sa'yo ng bike ipahigop ni mo. Sige mag-bike-bike. Ay panguhaan kung tubligid hinaw na ako ilapuhan ipahigop na ako ni mo ibahog sa kanon. Sino yung gusto nga sudan mo? Enjoy. Ada kay kwarta. Surat dagkuan. Jaring computer. Mukhaon magkakagulay batog imong kag mukhaon ka. Anong ginisa? Sa man di ini tiwahon. O ginisa. Kanto. Hindi subak ana la. Pinirito. Pinarito. Ito duwa. Pinarito? Ay kana. Na ano ko kaya magkasing makuha ng time? Ningalik ka ng kasing bagdo ko na sa imong agtang inuunro na. Grabe. Oh, yuks kamot mo. Gusto dire toyo. Warag baka kwarta siya anang Kasi kasing kana na ipasudan la. Laki na. kalito. Kaang gari dia diri sa ato paan ha. Oh, mas kay may ikot pa. Ay na, labo. Trabaho ninyo na. Managagpat si Lola sa bato. Talong na. Isagol mo talong la. Sa gulang talong, do kabuok. Nato pa sa ako tatay, libre na ang habol pagbukad. Kasi pasabot ato lang. Pinaray, bukad at habol, kanang tulog naman daw magabi eh. Sukaan ang ginamos, tuslo ang imong gulay, ha. Busog. Bago. Pagpalit sa tuyo dito wak. Bago. Toyo? Be. Kanang pouch ra. Ouch. Isa ka ng mga Filipino, adyo dyan mo'y naka buan anak.
Ano sa loob? Damo na. Gas mo. Talagang. Awa, bulikat-bulikat, galing din na malisuro na gani kong Talagang. Bot-bot siya, Gabriela. buot ng abre kay mo susi na pa bay sulod. Pinuntil na gani ni. Ay ko ba? Ay ko ka ng plate eh. Ang bina, Plate. pila man ni. Jis, plate Ang eh. bina 5. Plate eh ba? Wala plate eh. Balik-balik o, ino ng imong play o, ginauron, maplite ka unya. Panarabaho mo may, pamalit ka mong sigarilyo yung inyong kuan. Bahay na! Katos! Limat lang ang magbahay nga iskagator sa man, limat ka mo ulit. Ikaw, makuha ka ng magtubil. Dili, pwede. Labat di mo, Lola. Gabat. Hain na itong sayin o set. Gamitan isa to. Diin magkapalitan na. Lasing ko. Jis. Go ko ba? Katik-tik, magprito sa kong isda kay Subak. subak. Kuha isa gunting. Gunting asa ni. Kaya di ko makakit-kit. Tanga ba? Kaya mapangat dito malunod sa kuan. Dapat labrihan daw ang bintana. Kaya ang kurtina. Pinky! Pinky! Ano ka? Huwag mapipiri ko na detekte kayo sa mga bagay. Tek-tek sa gulang po ng okra kay. Ni adi niya ang vitamin sa okra.
Ang vitamin sa okra. ABCD. Singon. Ako rago kay doktor magkasagulay. Ay, ABCD ro, taman, di ro. Tama na mga katik-tik upat ka buong sari-sari ang labas. Sari-sari. Pero naghiwa na kong lamas kay sago na dito sa kuan. Ginisa. Manay naman po prito lang. Hmm? Oh, manay na po prito. Hmm. Paasa itong lamas. Lotok na. Paghalo. Tatag kalulawak. Wow. Aron, ilunod na nako ang mga lamas. Sistem ka. Ang batong wakombe. Wak! Ang batong daw. Hindi naman batong. Ang una, ahos, sunod limbay. Hindi na pagtaran ba? Huh? Hindi na pagtaran.
Toyo. Toyo. Hindi kami tagpaklog. And then bitsin. Sarap, masarap ito. Lamier, kung sa Surigao pa. Mga katik-tik, ako nahaunon kay manihapo nami. Kalami. Sa mana lang? Ada. Eh, Wako. abrihegan kanon ba? Ano yung kutsilyo kay? Plato kay mga una. Uy, kaulo daw. Senyor Wako, magkain na. Relax. Just relax. Ini kumayar anak loy. Kumayar kayo. Kumayar kayo. Ay, napa dito. Wala kayo magdungan kay aron mag... Kahit mo ni karag na ko Okay. Tidak. Naon. Lingkod naman dire. Pisik-pisik lang. Gila ko. Gila ko lang. Yung naungin ang bakbak, bukan mo lang bakbak sa likik-tikik na. Dako, ulit bok-bok. Parehong sikit. Ikaw ba din? Sikit man. Sige. Dumag lang. Anong pisik-pisik? Ah, This is our yesterday picture about to receive only the picture guys already. Nihapon ta mga katik-tik, tilaw sa ni akong gulay kay na, og di nimo tarungon imong mata, malargog kalibat. Bot-bot. Ano sa rin babalik lang? Babukad-bukad mo ron ba sa likik-tikik nga isda. Ano sa rin bukan-bukan? Pakita na.